Kisang motor. Wa pa din yung mga mana. Lamig design na. Kamu na nagbutang ninig ko ah. Last one. Dip. Lamig design. Hi! Ay, sina. Sa si Dave, ha man? Okay, okay. Wah, asa man to? Lugam. Nagkuha sa mga basiyo. Ah, Motora? No. Ang ginan nga, unya na lang lagi. Yan ang pag ko sa kuha. Nego na lagi. Nego sa umanay. ni merindari. Wow. Wow. Ang ibig-ibig. Ate, nani magyabi ang motor? Ano eh? Oo. O na. Or mas ako eh. Kurilit ako. Abay. Abay yung kurilit eh. Balata. Hello sir. What's up? Pwede mag-kitchen tour? Dadari ba? Kaya padagalan yung mga bakaw. Wa pa din na nga anday. Wa pa na. Ako pag-ipang naguto ko balik para sa dinner. What? Agani ha, diha. O, diha. Eh, ko. O, diyan na. Mga ingon ani para dadtos bay. Unsa man imong giluto? Kuan. Chicken Korean ay. Parang kuan. Ha, mas chicken. Ha? Awa sila dere? Agkare, ano ba rin? Kabichi. Parang di kuan. Mo na gid palit sa Cebu day. Dili na katong tray na kani kay di-order. Kana be? Be. Be. Kaon na ka be? Ha? Kaon na ka? Kusog pagtubig dire. Puro na ay kanang Magina niyo yung bun. ginay ug dagan ang gamit. Angay ug na ay pundo. Kung ipundo na kay buwan sa pagkaon. Iya, ano pa pa? Cuma nak munggos. Kana iskabitsi. Buwa masih mo pangatsin. Na, kuan siguro ko ba na?